sa palad. Matag usa kanato ana ay gihatag sa Ginoo. Duha ka klase ang mga kapalaran. Ug nalinya ta sa maayong kapalaran, mas labing maayo. Ug nalinya ta sa dili maayong kapalaran, maayo gihapon. Kay kita nakapuyo sa kalibutan ug nagsubay jud ta sa atong kapalaran. Daghang salamat. Maghubad ko karos imong palad. Ikaw dili ka labing. Ang imong partner may mulabing nimo. Unya ikaw, good news. Ning labaw, once kaning kumingking mula pa sa baglis, kana ka umintuhan sa kinabuhi. Unya ikaw maayo kas negosyo. Dit, kini imuhang kumingking ning lapas sa imuhang baglis, sa imuhang tapad nga kumingking, kana siya sobra-sobra ang imuhang mga grasya. Thank you, Lord. Unya ikaw jud dili jud ka labing kay ang imuhang partner may mulabing nimo. Kay ikaw naa sa imuhang pagkapulanon. Moingon magkagda oroy, unahon rin akong buhat. Oh. Trabaho. Unya ikaw perti jud nimong kakugihan. Gusto na lang jud ka dit og dili ka matulog. Unahon nimo ang trabaho. Bahalag di ka katulog. Unya ikaw dit kuan ka, maayo jud ka mugunit og kwarta. Unya ikaw jud gamay ra jud kay awas. Kay og dili nimo paliton, dili nimo kinahanglanon, di man jud ka mo pagawa sa imong kwarta. Kay ikaw nagtigom kay anaay imong paliton basin yuta. Basin maghimo og balay. Unya ikaw dili ka dalo manggihatagon jud ka. Moingon nga ang tao nga na maikog man kong Judith, pero si Judith good heart. Malumo og kasing-kasing. Unya pag-amping sa partner kay anaay daghang nakagusto. Base na human na ni. Human na ni dit ang iyahang mga kalaguyo sa unang panahon. Human na. Unya ikaw dit crush ng bayan. Daghang maibog nga mga lalaki. Unya dit ikaw makaanak usa duha tulo. Tulo. Swakto. Maunay imuhang mga anak dit. Unya ikaw dit ana adyoy mga kaasinsuhan nga moabot sa imuhang kinabuhi ug wala nimo adto sa imuhang mga anak. Unya ikaw daghang masina. Ambot unsay naa nimo nga daghan man jung masina diha kanimo. Basin sa kagandahan ug sa kugihan. Unya ikaw dit di jud kahakog. Bahalag walay imo basta ikaw nakahatag. Unya ikaw mapinanggaon og mga ginikanan og mga igsuon. Ug tuay mga igsuon nga nagkalisod, mutabang jud ka bahalag gamay basta nakahatag. Ampo lang yun sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi kay ana adyoy mga kalampusan moabot sa imuhang kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang palad, Judith Agi diha sa Rotunda, Cebu. Mo shout out ko diha sa Rotunda ni Milin Monya ni Rosie Cuervo ug sa tanang taga Rotunda ug sa Calvary. Daghang salamat. God bless. Nagamay. Ana. Palad nga naangkon sa akong palad nga. Buntag, ma'am. Kisay nga ni mo, ma'am? Shirley. Atong kubaro na imuhang right hand nga palad. Si Ma'am Labing nga pagkababae. Unya ang iyang partner
Ana ay mga kagahapon. Normal ra na siyang ng mga kagahapon kay kitang tanan mo agi jud ta ana tanan. Ana ay kagahapon ang imuhang partner unya ikaw jud kugihan jud ka sa trabaho. Di ka magpauwahi sa panahon, mo diskarte jud, mangita jud paagi Wow. nga makakwarta. Unya ikaw ma'am dugukon ka og mga lalaki. No. Oh, dugukon og mga lalaki ha. Unya ma'am pag-amping. Ug naminyo nakakaron pag-amping kay ana ay mga tentasyon sa kinabuhi diha kanimo. Kani mao'y nagpasabot. Kana mo na siya nagpasabot nga naagyoy mga tentasyon sa kinabuhi. Unya ikaw maayo baya podcast negosyo. Unya ang imuhang paningabuhi sakto ra. Kay ang imuhang kumingking ning tupong sa imuhang baglis. Unya ikaw na ba kay mga plano sa imuhang kinabuhi nga gusto gyud nimong tuparon, gusto jud kang makabalay. Wow. Gusto kang mapalit og yuta. Iyay, matuman ta. Paningkamot lang ma'am kay ana ay mga kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi ug wala nimo sa imuhang mga anak. Basta ma'am ikaw jud maghinuktok jud ka unsaon nimo pag-uswag sa imuhang kinabuhi. Unya ikaw ma'am daghang nagsamok sa imong kinabuhi. Daghang samok. Gunad pa sa una og hantod karon. Ang mga lalaki wa gyud magpuas, nagyoy mo admire nimo. Wait, klaro. Unya, ampo lang ta sa Ginoo aron matuman ang atong mga plano sa kinabuhi. Ikaw makaanak usa, duha, tulo, upat. Nay mga bukol-bukol, tulo ba ni upat? Pag-ampo lang jud ma'am ha, kay naagyoy kasinsuhan o wala nimo na agyod sa imuhang mga anak. Og maunay hubad sa imuhang palad, Ma'am Shirley, diha sa taga-asa ka ma'am? Bulacau, Pardo, Cebu City. Ug daghang salamat ma'am ha sa imuhang pag-subscribe sa ako ang channel. Og naa kay mga damgo ma'am, isend lang sa ako ang Facebook page kay akong basahon. Sige na. Nya daghang salamat ma'am. God bless. Shout out sa imuhang mga friends. Shout out ko sa akong mga friends kung kisay ganahan magpahimad or magpahubad sa damgo. PM lang ko kay ako kang I-recommend. I-recommend kay Ma'am Apple. Nya. Ma'am, kanang daghang salamat ma'am. Kuha nang imong mga friends kinsay pangan ma'am, i-shout out. I-shout out na ko akong mga friends si Vera Bacule. Magpahimad niya. Nya daghang salamat ma'am ha. Sige. Shout out ko sa akong mga friends si Ma'am Shirley, si Celsa, ug kaning mga customer dire sa Parlor District J sa Chewbacca, Apa, Cebu City. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. Salamat. God bless ma'am. Bless you too, ma'am. Salamat Ma'am Aluna sa imuhang pagpahubad sa imuhang palad ha. Ikaw labing kugihan sa trabaho. Ikaw Ma'am Aluna ang imuhang partner. Ana ay mga
kagahapon. Ang mga kagahapon dili gyud na nato malikayan. Mga kagahapon. Basin sa una ra ng panahon, karon wala na. Unya ikaw maayo sa negosyo. Dili magpaulahi sa panahon. Mangita jud og paagi nga muuswag sa kinabuhi. Ug ikaw anaay kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Ug wala kanimo adto sa imuhang mga anak. Ug ikaw Ma'am Alona, dili jud ka gastador. Og dili angay paliton, dili jud ka mupagawas og kwarta. Mao na ikaw, grabe ka pugong jud sa kwarta. Maayo nang ing ana kay muasinso jud ta sa atong kinabuhi. Muasinso jud ta sa atong kinabuhi kay maayo ta mogunit og kwarta basta dili gyud gastador. Ana agyoy kaasinsuhan sa kinabuhi. Ikaw ma'am, dili jud ka hakog manggihatagon nga pagkatao ug malumo ug kasing-kasing. Bahala ug walay naiimo basta ikaw makahatag jud ka. Ang imong paningabuhi ma'am sobra. Kaya ang imuhang kumingking ning lapas sa baglis sa imuhang tudlo. Nya ikaw makaanak duha tulo. Maunay hubad sa imuhang palad, Ma'am Alona diha sa Sitio Baca. Ug daghang salamat ma'am sa imuhang kanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. Daghang salamat. God bless. Shout out ko diha sa Gaisano Country Mall, Isa Menyusa, Lodi Dolino, Elizabeth Costan. Daghang salamat sa inyong pagkanunayong pagsuporta sa ako ang mga kapistahan. God bless ninyong tanan. Thank you for watching. Daghang salamat, Mama Mary.